Mga igsoon, aniya na kita sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Sa makausap pa ang magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo naghimog laang aron pagbitik kang Hesus. Kun iyang pasayloon kining babayhana, ila siyang gipakasayon, nga gipakadyutay niya ang balaod ni Moises. Kun iya siyang hukman, mawagtang ang iyang pagkamanggiluloyon alang sa mga makasasala. Sa gihapon, gipakita ni Hesus ang iyang maalamong paghukom. Sayod siya sa tawhanong kasing-kasing. Sayod siya nga walay usa dinhi sa kalibutan nga buotan kaayo nga wala makahimog sala. Ang anak sa tao may anhi aron pagpangita sa nawala. Wala siya motubag ngadto sa tagasumbong nga nagpugos kaniya sa paghukom. Hinuon iya silang gipugos pagsusi sa ilang kaugalingon. Ang bisan kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. Sa hingpit na himong dili mahinungdanon ang bisan unsang paghukom nga angay ipahamtang sa alang sa iniining babayhana. Kinsa may mga haspag angkon nga wala ikapasangil batok sa kaugalingon. Ang babay wala gibanlod ngadto sa kamatayon tungod sa iyang nahimong sala. Hinuon, gidapit siya pagbangon sa iyang kaugalingon sa kinabuhi. Ang pulong ni Jesus nagpalingkawas kaniya ug nagbukas kaniya ngadto sa usa ka bag-ong kaugmaon. Ato kining pamalandungan. Busa dili gayud angay nga maghukom ka sa imong isig katawo. Sa imong pagduol sa sakramento sa paghihiuli, ikaw usab gilingkawas ni Jesus o gibukas alang kanimo ang usa ka bag-ong kaugmaon. Mga igsoon, palihog manindog alang sa pagsugod. Sa
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manahagan ninyo. Mga igsoon, maghinulso kita sa ato mga sala. Ramandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nagalapas sa kung dakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. O sa nagamoy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, Ginoong Diyos namo, nagamuyog kami, nga sa imong panabang magkugyong ta kami paglakaw diyan ng gugma, nga nakapasibot sa imong anak, sa pagtungyan sa iyang kaugalingon, tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariban kanimo, diya sa kayo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Mao kini ang giingon sa Ginoo, nga maoy naghimog dalan diha sa dagat, ug agianan diha sa lam sa katubigan, nga maoy naglaglag sa karwahe, sa kabayo ug sa mga sundalo.
Mga pukan sila ug dili na makatindog. Gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. Maghimo akog dalan didto sa kamingawan ug sa mga suba didto sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas nga mga mananap, mga lubo ug mga abistros, kay padagaydayon ko ang tubig didto sa kamingawan ug sa mga suba didto sa disyerto. Aron imnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon, aron daygo nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, nahisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya nga tong baba na puno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang lagi mga butang kanato. Unya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Ug nalipay gayud kita. Iuli ang akong kapalaran, o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nagpugas nga naghilak, mangani nga managsadya. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, managdala
sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalam. Ang Ginoo naghimugda kong mga butang kanato, napuno kita sa kalipan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahay ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabilinhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang. Aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ko magbaton og pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa palaod, kundili sa pagkamatarong na dawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios o gipasukad sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga mailako si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang paggabanhaw, ingon man nga makaambit ako sa iyang mga pag-antos ug nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay. Uban sa paglaom nga ako banhawon, wala ko magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpapaningkamot sa pagkabot ni ini, kaya ako iyaman ni Kristo Jesus. Hinuon, mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko, mao ang pagkahikalimot sa pamaagi ug pagpaningkamot kutob sa mahimo ko aron makaabot ako sa dag-anan. Busa, nagdagan ako diretso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagkatinawag sa Dios. Pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Balanon taong santos nga ebanghelyo. Manaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Unyang tanan na mauli apan miadto sa Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao o milingkod siya o nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo nagdala ko sa kababae nga isakpan nga nanapaw o siya gipatubang nila sa tanan.
Mingon sila kang Jesus, magtutudlo. Kining babayhan na hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod nga mamatay. Karon unsa may imo ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitikan niya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitigubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, pitoyad si Jesus mingon kanila, bisan kinsa kaninyo nga wala makasala, mao'y paunaha pagpato kaniya. Unya bitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkanuog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silang pamahawa una ang mga tigulang. Naibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituihan ug mingon kaniya, babae, hay naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala sir, sila mitubang. Kung mao ka na, si Jesus mingon kaniya, dili usab ako mosilot kanimo. Lakaw na o gayaw na pagkasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong buntag na itong tanan. Usa ka babae nga matud pa, ini mga taong nagdala kaniya, hisakpan sa akto gayon, ginagbuhat sa sala o sa pagpanapaw. Ilang gidala niya to sa atong Ginoo aron siya mohatag sa iyang una-una sa iyong opinion o kasi iyang hukom may tungod nini moong babaeng makasala. Una sa tanan atong ginuduman kanunay, yang tuyo nining mga tao nga nagdala nining babae ngadto sa Ginoo moong pagpangitag mga sayop gikan sa atong Ginoo aron sila adunay magamit nga mga hinungdan pagtaral kaniya. Sa laing pagkasulti kun ato gintanawon kini moong babae nga kunuhay hisakpan o tingali tinuod gayud kinalapaw apan kini siya biktima lamang sa daotang tuyo intensyon ining maong mga tao ngadto sa atong Ginoo. Tinuray gihatag ni Moises kini maong balaod apan sigurado kita nga maayo ang katuyuan, dili daotan, maayo ang intensyon ni Moises diha sa iyang paghatag nining maong balaod ngadto sa katawhan. Apan ang nakadili maayo nini mauna ang pagpahiluna nining maong balaod, ang pag-apply nining maong balaod, ang pagpahamtang nini sa mga tao nga kunuha gihatagan sa katungod ug gahom sa pagpahamtang nini ngadto sa katawhan. Maghiskot kitag pipila ka mga buslot kini maong balaod. Kalabing siguro usa kinis mga butang nga wa gyud kay muti sa atong Ginoo. Mga balaod nga kunuha gisubay gisunod sa mga tao apan dili hingpit sa iyang pagkabalaod. Ang mga audio sa ilang panahon o nini panahon na ubos sa pagdumala sa mga Romanhon. Unya ra ba ang legal system sa mga Romanhon adunay principle kailang gisunod. Ang usa ka taong gisumbong inosente hangtod nga siya kini napamatud-an nga makasala. Lahi ang mga Griego
Kaniingon kini ilang prinsipyo sa pamalaod, ang usa ka taong isumbong sad-an hangtod nga siya napamatud-an nga walay sala. Apan ang mga Romanhon, ang ilang prinsipyo sa pamalaod, nagaingon ang usa ka tawo walay sala. Usa ka taong gisumbong walay sala hangtod nga kini siya napamatud-an nga nakasala. Sa ato pa, ang usa ka taong makasala, isumbong, unya moagi yung formal nga paghusay, o giatagan siya sa katungod sa pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Aniya sa kababae, nga matod pa ni sakpa nakasala, apanwa moagi o patas nga husay, gani gihukman ditso ni mga tao sa silot sa kamatayon. Ikaduha nga buslot, ining sala sa pagpanapaw dili man ni mahimong kusara ka tao, mahimo rin ni kusara. Adu nagayot kauban ni mga mapahe, lalaki. Kung tinuod kinilang giingon hisakpan sa aktual gayud nga naghimo sa mga sala, ang dakong question mark, dakong pangutana, hain man ang lalaki. Mao kini ang ilang balaod, si kinsang makasala, makahimo nini maong sala, patyon. Kung patyon man galing, kining duha, patyon. Apan, hain man ang lalaki. Kung lalaki na gini makasala, bisan sa atong panahon, okay lang kay laki man. Apan kung babae na gini, pagka makasala, babae, ang patyo ng babayana kay makasala. Apan ang laki, garbo pas laki. Sa ato pa, kini maong balaod double standard, dili patas ang pag-apply niini, walay tinuod nga hustisya. Unya kung mag-iskot sa kita tinuod nga balaod, ang usa ka balaod nga tinuod nga tanaw gihatag kini alang sa katiligman ug kagayon sa katiligman, usa kini kamatang sa balaod nga nagtahod sa katungod sa sinumbong, dignidad sa iyang pagkatao. Kaya lagi siya inosente, kaya kinahanglan moagi pa siya kusay. Apan ato lang ma-imagine kung giunsa nila pagdala ang paagi sa ilang pagdala o pagdakop ni mga babae. Sama siya mananap gipunlot, sama siya usa ka taong way katungod, way dignidad. Iyon nilang paagi sa pagdala, pagdakop ni mobay, labi na silang pagdala tubangan sa Ginoo, ni dihagod at tubangan sa katawan, ipakaulawan. Sa ato pa, wala masunod ang eksaktong pamaagi sa pag-apply nining maong balaod. Busa sa iyang pagkabalaod ug sa iyang pag-apply dinhi, naghang mga dili maayo ginahitabo sa ato nag-ingon daghang mga buslot dinhi maong balaod. Gipangutana sa mga tao, ang atong Ginoo unsa may iyang ikasulti? Kaya lagi ang balaod ni Moises nagaingon man, si bisan kinsa nga hisakpan nga naghimo nini maong sala, pagapatyon pinagig pagbato. Sa ato pa makaulaw sakit nga kamatayon. Kaya lagi pagkaulawan at tubangan sa katawhan, unyang mga tao pa kayod may mupahamtang sa kamatayon, batuon. Kung muyon ang Ginoo, ayaw siya patiya, buhi siya. Kining mga taong nagdala ng mga babae ngang tuyo mga pagpangitag
sayop sa atong Ginoo moingon, tanawara, wa ikaw musunod mutuman sa balaod ni Moises. Sa ato pa ang mga tao mo sinta, kaya di ay balaod ni Moises, wala tumana sa Ginoo. Apan kung mayon po siya, pati na. Mayon po ng mga tao, dili ba maumaning tawhana ang nagsangyaw may tungod sa gugma, nagsangyaw may tungod sa pasaylo, nagsangyaw may tungod sa kaluoy, unya mao ni iyang huna-huna ipahamtang ang kamatayon ni usa ka makasala. Lain na sab nga hinungdan, walay katungod ang Ginoo sa paingon paghukom sa kamatayon, kaya lagi ang mga Romanhon lamang mo'y makapahamtang nining maong silot. Musa bisan unsa mayang isulti ay isip tubag sa ilang pangutana, aduna kayo mayon nato nga sayop with quotation mark sa iyang isulti alang sa mga parisiyog nining mga sadusi nining mga tao nga nagdala nining maong babae. Nindot kayo mga igsuon ang ibuhat sa Ginoo. Ito na siya gisulti, kinsa katong walay sala, may una, may paunaha pagbato kaniya. Yamiti kubo siya doon nagisulat sa yuta. Actually kadwa kani siya mo tikubo doon nagisulat sa yuta. Wa kita mahibaw ko sa iyang gisulat sa yuta. Doon na mga pangagpas, mga pamalandong nato mahitabo ang iyang giswat makuto mga balaod ni Moises. Mahitabo nga katumaw ang mga tao ilang mga salang nabuhat. Mahitabo sa mga katum mga tao nga may pahimosab niya tumawang babae ka. Apan wa gid ibutang unsay hinungdan unsay iyang giswat diya sa yuta. Unya sa iyang pagtuyhad nindot kayong nahitabo, nag-iyahay lamang, wa naghani tao nakita ang Ginoo tumang babae, kaya nag-iyahay sila papanglakaw niya ang nakanindot dini, nag-iingon ng ebanghelyo, nag-iyahay ang mga tao pagpanglakaw, una ang mga tigulang. Nga nung di man unang mga bata, nga nung mga tigulang man. Tinuray bitaw, honest na tas itong kaugalingon, magkatigwang galitan ni mong kalibutan, magkalaghan lang itong sala. Kung niya inatabo, may na lang, kay sa kabahin ni mga tao, nga buot mo patay ni mong babae, nagkonsensya sila sa gisulti, sugog sa kibuhat sa Ginoo. Nagkapamalandong sila, makasasala sila sama ni mga babae. Nag-iyahay pagpanglakaw ang mga tao, una ang mga tigulang, kaya lagi bisan sa atong kabahin kita mga tiguang kusog ba mo tulisok ni mga batanon, kaya lagi sila mga makasasala. Apan ba di mga igsoon ato sa mga tanahon, magakatigwang kita ni mong kalibutan, magakadaghan, magakabugat ang atong sala. Mo dito hinungdan nga nung nag-iyahay ang mga tao sa pagpanglakaw, una ang mga tigulang. Kung kita patali po naitabo niya ito, na usa ka babaeng batanon, maanyag, guwapa, ato kuno'y gisakpan, nginanapaw, unya kita'y buot mo patay, tagsa-tagsa na tagbato, payon pa sa Ginoo, hala, katong way sa may unang ubato, mag-iyahay tagpapanglakaw, niya una tang mga tiguang. Hay naman sila, wala ba'y nagpabili lang sa pagsilot kanimo? Wala sir, mitubag ang babae.
Kung mao ka na, mingon ang Ginoo, dili sa ba kumusilot kanimo, lakaw na ug ayaw na pagkasala. Pagkanindot mga igsoon ni mong pulong gikan sa atong Ginoo, ngadto ni mong babae. Iyang gipasaylo kini mong babae, iyang gihatagan og bag-o ugma kini mong babae. Gihatagan niya sa panahon nga bago mag-usab siyang kinabuhi. Og labing siguro kay kini mong babae diha sa niatong higan nga gidala siya atubangan sa katawhan kay lagi buot siyang patyon alang kanimo na katuig katapusan sa iyang kinabuhi. Apan diha sa gihimo sa Ginoo gihatagan siya bag-ong kinabuhi og labing siguro makaingon kita sa way pagduha-duha nahimo kining bag-o kining maong babae. Nagbago siyang kinabuhi o yung gilabanan kining maong kamaguhan. Lalim ba? Patay na ta siya. Unwa pa kining Ginoo. Apan ani ay Ginoo ginagluwas kaniya sa klaro kayong kamatayon. Pan kining kamatayon na ngagisgutan, duha kamatang sa kamatayon. Physical death. Kamatayon lawas nun kay sigurado kay siya mamatay. Ikaduha, espirituhanon kalagnon nga kamatayon. Ang atong Ginoo naghatag og bag-ong kinabuhi nini maong babae. Mga igsoon kinsa man kini maong babae. Way nganli. Mo sa mahitabo ngang matag-usa nato mao kini maong babae. Dili lamang kay babae kundi dili apil sa mga laki kay kitang tanan mga makasasala. Apan bisan pa sa atong pagkamakasala ang Ginoo muhatag sa iyang pasaylo, muhatag kanato sa kagayunan nga mahimo kitang bag-ong tao. Ang labi importante diay nga kita muangkon nga kita makasala ug mangayog pasaylo sa atong kasalanan. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Hindot kayo ni katapusang linya. Diha sa atong pagdawat sa sakramentos pagkumpisang. Di ba ingnon matas pare lakaw na, ayaw na pagpakasala. Mga igsuon usas mga dagkong paagi gani alang ka na mao kining labing dagkong paagi nga makahimo kita sa pagbago sa atong kaugalingon. Kinondaghan ang mga paagi nga makahimo kita pagbago sa atong kaugalingon apan ang labing dagkong paagi nga kita makahimo gani mao kini unaw angay natong buhaton mao ang pagdawat nato, pagduol nato o pagdawat sa sakramento sa pagpakiguli. Pagpakiguli nato ngadto sa Dios, pagpakiguli nato ngadto sa ating isikataw. Sakramento sa pagkumpisan. Atong ipangutana kini sa atong kaugalingon. Kanus aba ang katapusan akong pagkumpisan? Kuno galing nagakumpisal man ko, kung sa patong matangas kumpisal, tinarong hato. Usahay, nabito, wingon nga 20 na katuig wa di kumpisan. Ngayon kumpisan, mangumpisal lang usado haka sa wa ko pa na Papa Francisco og madayon ako himong santo. Lima sulod sa 20 katuig wa magakumpisan. Unya mo kumpisal manugid lang duha ka sala. Sulod sa 5 katuig way kumpisang manugid lang usa ka sala pagkabuot ang tao. Sulod sa usa ka tuig ilabi na katong tinuig nga pagkumpisan manugid lang 3 ka mga sala pagkabuot ang tao. Mahimong-himong santo apan tinuod ba kung kita mamalandong kayo maura kini atong nahimong sala dili ang nahitabo lang tapulan ra kita kaayo mamalandong ug tapulan ra kita maningkamot nga maghimo kita sa kamayong pagkumpisan.
kung tinod kitang gusto magiguli sa Ginoo kay lagi siya nagpaabot man kanunay kanato. Muduol, mudawat kanin mong sakramento. Uban sa tumang pagpaubos. Kunya ato kayong paningkamutan, kay gusto makakitang maglimpyo sa itong kaugalingon, mahimo kitang bagong tao. Paningkamutan nato, ngang labing daghan, kung dili man ganit mahimo ang tanan, na ito mga kasalanan, mo'y atong isugid niya ito sa pari. Unya, nindot kayo, atong madungog, lakaw na, o ayaw na pagkasala. O sa nindot kayo, panahon karon sa Kwaresma, nagakadul kita sa Semana Santa, usas mga bunuhaton nato, nga di nato angay yung kalimtan, mao ang pagdawat nato sa mga sakramento, ilabi na yun sa sakramentos pagpakiguli. Ato kining mahimuslan, ato kining gamitong mong panahon, aron nga kita sa makausapa, bisan kita makasala gayon, kaya tinurami kita makasala, maningkamot, pagduol mo balik niya to sa Ginoo. Ang Ginoo dili kayo magmatkuli sa pagdawat sa usa ka makasala, nga sa kinasingkasing gayon mibalik niya to kaniya. Manindog paliyo. Ato ipadayag karon ng atong pagtuo, kitang tanan, nagato kami sa Diyos sa ngamahan, makagahom sa tanan, magbuhat sa langit o sa yuta, o sa trabang nga makita o dili makita. Nagato kami sa Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, nganak samahan sa wala pa'y katuwigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat o sang kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mi kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa sakros sa sugod ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matayo gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ng kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkon sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang girian, walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya, o misulti pinagis sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabuniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Diya sa masaligong pagtuo, mag-ampo kita karon ngadto samahan, kay pinagi sa pagpasakit sa iyang anak, iya kitang giluwas gikan sa tanang kalautan. Mayon kita, amahan sa pasaylo gugma, kaluy kami. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy kami. Nga pinaagi sa makanunayong pagtuman sa mga gimbuhaton panahon sa Kwaresma, ang tanang Kristiyano makaila kang Kristo ug sa gahom sa iyang kabanhawan, sa ingon sila muambit sa iyang mga pagpasakit. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy kami. Nga ang Ginoong Jesus magtandog kanila nga nanginahanglan pag-ayo sa ilang kaluoy aron maghinulsol sila ug makadawat sa iyang may gugmaong pasaylo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy kami. Nga sila nga gisalikway ug nabiktima makabaton sa matuod nga hostesya. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo o gugma, kaluy kami.
nga inay mupasangat kita og sumbong ug muhukom batok sa atong isigkataw, kita hinuon andam nga maluoy ug mupasaylo kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo ug gugma kaluy kami. Nga sila nga nangamatay makadangat na sa kaingpitan nga nagikan sa ilang pagtuo kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa pasaylo ug gugma kaluy kami. Paluloy yung amahan, may nulsulon ng amo magkasing-kasing sa amo paghalad, ining amo mga pag-ampo. Sayod kami nga imo kaming dunggon, kaya nag-aampo man kami isip nga mga sakop sa lawas sa imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
palihog manindog. Mga igsoon, pag-aampo ka waron ng ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan, magagahom sa tanan. O Diyos nga makagahom, dungga kami, karon ng imo mga lagat nga imong gibong sa mga pagtulunan sa Kristoanong pagtu, mainduan sa mga sala pinagi sa gahom nining sakripisyo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manahakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay ug makagahom sa tanan. Angag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa matag tuig nag-awha ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing o pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron sa pag-ampo namo nga labing mainiton o sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon. Ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpagkatao kanamo pag-usab, magadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ilas sa mga anak sa Dios. O musaban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasar, mahimong kinialang kanamo, ngalawas ug dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuasyog paan, mipasalamat kanimo. May pikas ug mihatag niining adto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sawang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo.
sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo balik aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, iningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinamnami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Christian Vicente, among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinamnami sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, aamoy ikaw nga dahi kuno gaamoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniyawan kaniya o diha kaniya, ihatang anak kanimo makagahong niya amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himayan, ang to sa kahangturan. Karubagaan po kita samahan na itong gamiton ang mga pulong nga gitunlo ka dato sa atong manunobos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaig ko ng imong ngalan, wabot ka na buhay imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, pinisayo tamaingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karungat lawa, ug pasaylon mo kami sa among mga sala, hingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalat kanamo. Kung dili mo kami tungyan sa panulay,
Inunuhalo sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunobos. Heso Kristo, nagingon ka sa imo mga apostol, isang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahan kaninyo. At ipakita ang timasa atong pag-inig sunay, pradayat manahan kaninyo. Igsoon kiniwang kuraro sa Diyos, ginagawag tang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit, alang sa bangkete sa Ginoo. Kinudliak ko ang imo kalawat kanimo, panipamulong lamang o mamaayo ako.
Palihog manindog. Magampo kita. Magam nga Diyos, nangamuyo kami, aron sa kanunay mahalaki punta kami pagkayap, uban sa mga bahin siyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. Gipahinumduman ang mga altar boys nga aduna kamoy meeting nga pagahimuon karong alauna sa palis ani sa kumbento. Og lain nga pahibalo, St. Michael Church, March 17, 2013, pahinumdum sa tanang mga Legion of Mary nga karong adlaw maghimo og tinuig nga panumpa sa mahal nga Birhen. Magsugod sa alauna sa palis o gitawag kini og asis, magpalihog magdala og rosaryohan. Ang nagpahibalo, Legion of Mary, Hagna. Nining nindot nga kabuntagon ug sa gasa sa Eucharistia atong daygon og pasalamatan ang Ginoo. Ato usab nga pasalamatan ang atong presider sa misa, si Father Basilio, uban sa mga lay ministers, mga altar servers, ang atong Josephinians nga mao nangulo sa pagdala sa mga halad, ug ang atong ginsakupan sa choir nga naghalad kanato og mga nindot nga mga awit, ato silang pakpakan tanan. Ato diay nga ipahibalo karon, mahinungan ninyo, palihog lang, magdala gyud mo og taming sa inyong pagpauli, no? Dili tungod kay naamoy kontra nga panalipdan, kun dili tungod kay niya dinhi sa taming karon ang mga talaan sa atong mga buluhaton sulod sa Semana Santa nga magsugod na karong umaabot nga Domingo. So palihog, ilabi na ang mga chapel leaders o mga lay ministers, pagdala yun mo kopya o ipahiluna ninyo sa matag kapilya dinhi sa atong parokya sa Hagna, aron ang atong mga ginsakupan mahibalo gyud sila sa atong mga kalihukan. So ako lang tinganing i-mention dinhi ang mga importante kaayo, no? Una, sa sunod Domingo, Pitsa 24 na kana, mao na kana ang Domingo sa Lukay, no? So sama sa naandan ang atong regular masses on that Sunday naa gihapon. Pero natay special na kalihukan, alas 7:45 sa buntag mauman ang pagpamindita sa Lukay. Unya ato kanang himuon pagasugdan didto sa may tennis court dinhi sa atong lungsod sa Hagna. Unya magprocession dayon kita padulong nga ri sa simbahan. Ug sama sa atong gibuhat last year nga makahuluganon kayo, aduna kitay mga anghel, mga kabataan. Una ang kabataan sa Kanhulaw Elementary School nga choir nga magposisyon sila diha atong hunungan, maghalad og mga awit ug magsabuwag og mga bulak. Unya ikaduhang istasyon mao katong pundok sa mga elementary students sa Bungamar. Sila usab maghalad og mga kanta ug maghalad og mga bulak, no? So mo na itong pagabuhaton mga igsuon sa maabot nga Domingo. Pero ang katong naandan nga mga schedule sa Sunday Masses na gihapon. Unya pagka Lunes Santo, aduna kitay misa alas 6 sa buntag dinhi sa simbahan. Unya kanang adlaw mao ang recollection sa ato mga kaparian. So pagkahapon mag-overnight pug kami, adto kami sa Talibon, naming mga pari ninyo, mag-recollection, mamalandong. Unya kamo, may bilin dinhi alas 5 sa hapon, namoy istasyon sa Cruz, diha sa atong plaza. Ako unyang hangyoon ang kamadrihan sa CMM, kung naara mo dinhi sister, kamo unya ang mangulo sa pagampo sa istasyon sa Cruz, niya nang maong adlaw Lunes Santo sa hapon. Unya pagka Martes Santo,
mao ang Christmas o renewal sa priestly promises sa atong mga kaparian. Alas 10 sa buntag dito sa atong cathedral sa Talibon. Ang amo lang hangyo ninyo, i-appeal ninyo sa inyong special nga pag-ampo niya ng adlawa. Walay misa sa buntag niya ng adlawa kay walay mga pari nga mahibilin sa Martes Santo, no? So ang misa ada na hapon alas 5 niya ng hapon. Unya pagkagabi sa Martes Santo alas 7 gabi aduna tay special movie showing kalabot sa kinabuhi ni Kristo niya ng gabi una, no? Sa miaging tuig may numdum mo diha tay public recollection, no? Pero karon ang atong recollection pinaagi sa usa ka salida sa sine, mao sa atong mga pamalandungan kay nindot kining maong salida. Ang title Jesus the Film, no? Kalabot kini sa iyang kinabuhi subay sa Ebanghelyo ni San Lucas. Unya pagka Miyerkules Santo natay misa dinhi sa buntag alas 6, pero importante mahibalo kamo alas 9 sa buntag kutob alas 11:30 dako nga pagpangumpisal dinhi sa atong dakong simbahan, no? Unya tiwason pud ni pagka alas 2:30 sa hapon kutob alas 4 sa hapon dinhi gihapon sa atong dakong simbahan ana ay pangumpisal. Unya alas 4:30 mao ang misa. Unya na ay procession pagahuman ang atong pasos, no? Procession sa pasos. Unya pagka alas 7 na pud sa gabi nanapod tay movie showing dinhi gyapon sa atong simbahan alas 7 sa gabi ang Passion of the Christ. Nakakita naman ta ani pero bisan og balik-balik ko natong tan-aw makatabang gyud sa atong pagpamalandong sulod sa Semana Santa. Unya Huwebes Santo alas 6 sa buntag na ay misa dire, mao gyapon alas 8 kutob alas 11:30 pangumpisal dinhi sa atong simbahan. Unya alas 2 kutob alas 3 pangumpisal gyapon. Siya rog di mo na mo mahurot, ha? Pila ka adlaw ning pangumpisal. Unya alas 4:30 niya ng hapuna ang misa sa katapusang panihapon ug ang pagpanghugas sa mga tiil sa mga apostoles. Unya sundan dinhi sa paggagabi no, bihilya, vigil, dako nga vigil. Unya natay schedule diri sa manguna sa pagbihilya. Unya mga igsuon tan-awan niya ninyo dinhi ang inyong mga schedule, ha. Unya ayaw mo katingala kung naay mga pundok nga wa mabutang kay nalimtan pagbutang o kaha wa nasipyat. Ayaw mo kaguol kay wala man ni magpasabot nga sila rang magbihilya, sila lang ang manguna. So kung naay pundok nga napila nimo nya wa mo maapil dire, kamo nalay pangita sa inyohang oras diin kamo magbihilya. Okay? So ang uban ani mga schedule mga igsuon sa Biyernes Santo maura gyapon ni sa nangaging mga tuig sama sa atong kalihukan nga dako pagka alas 3 sa hapon, tandain na ninyo, no? Unya ang uban ani ako na unya nga ipahibalo sa sunod na pod nga mga tapok nato dinhi sa atong dakong simbahan. Okay? Na dinhi ang listahan sa mag-deliver sa City Palabras, niya po dinhi ang listahan sa atong mga apostoles o ang mga pundok nga mao niya mulihok sa pag-andam sa atong mga kalihukan. Ako ipahibalo ninyo mga igsuon nga ugma pohon Marso 18 ika-52 katuig sa pagkapari anibersaryo ni Monsignor Orencio Hubak. Mao nga kung makalugar mog simba pagkabuntag ugma nindot nga nipod nga atong pahalipayan si Monsignor Ore pinaagi sa pag-uban kaniya sa iyang pagpasalamat sa Ginoo diha sa Santos nga misa. Finally, katapusan, Habemos Papam, we have a Pope. Kabalo na mo ani kay nakabalita naman mo si Pope Francis, no? Ayaw mo ingog Pope Francis the first kay wa pa man po'y second, di Pope Francis pagyud siya, no? Mao nay gihatag nato nga kanang instruction sa atong simbahan. Unya mga igsuon, siya usa gyud kagasa sa Dios para gyud nato.
Dako kayo nga gasa, dili lang ordinaryo nga gasa. Ang simbahan nanginahanglan og Santo Papa nga sama niya unya siya gyoy gihatag kanato sa Ginoo. Usa ka Santo Papa inyo na ninabalitaan nga nagpakita gyud talagsaon nga kinabuhi. Simple kaayo, ordinaryo kayo og pamuyo, pero malantip og pangisip. Unya maalagaron kaayo sa iyang katawhan didto sa Buenos Aires, Argentina. First non-European Pope in the modern era, and then first Jesuit, no? Usa ka Hiswita nga nahimong Santo Papa. Nganong moingon man ta nga iya gini sa Ginoo, sus ka imagine mo sa wala pa ang eleksyon, ang wala pa ang conclave, ang media, sus daghan kay lagi pang istorya, daghan kay mga ngalan nga para kanila mga top contender. Kiniintaon si Cardinal Jorge Bergoglio, wala gyud maapil sa ilang listahan. Unya maogyoy gihatag sa Ginoo. Ang Espiritu Santo mas bright panis taga media, no? Sa dagang higayon kining media dula-dulaan lang ta. Unya aron pag-cover sa ilang kaulaw, ila na pong ibalita nga actually kini siya number 2 man ni Pope Benedict sa iyang eleksyon sa una. Pero ayaw mong tuo tanan ana. Kay iya ra na sa media. When we listen to the media, we have to be careful. We have to be critical. Kay sila pwede na silang muguba, pwede po sila og mo dahig. Puwira lang sa mga matarong ha na naa sa media nag-alagad. Daghan man pod sa ila maayo, pero daghan lagi pod badlungon, mag-angay kita magbantay. Kay pwede ganit sila makahimo sa tao nga dautan nga maayo, pwede po sila mohimo sa taong maayo nga dautan. So I hope magsilbi po ni nga kanang leksyon sa ato mga media people to be responsible in giving their news. Kay sila baya dako kayog papel sa pag-edukar sa atong katawhan. Pero again mga igsoon, pasalamat tagdako sa Ginoo. Kay gitagaan taniya karon og Santo Papa nga dako gyud kaayo og ikatabang unya sa atong simbahan. Viva Pope Francis! Viva! Long live Pope Francis! Long live! Mabuhay ka, Santo Padre Francisco. Papa Francisco. Nabaguhan pagyud mo, di lang mo na ko pugson, again atong pakpakan ang Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo managan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Ginugma mo kayo ng kalibutan, ang Kristo Jesus na mula sinabi.